Walo ka mga classroom sa Medina Central School sa Medina, Misamis Oriental, gilamoy sa kalayo. Paghaling likod sa classroom, gituhang hinungdan sa sunog. Ani ang dugang detalye? Gilamoy sa kalayo kining linyada sa mga classroom sa Medina Central School sa Medina, Misamis Oriental pasado alas 4 sa hapon adlong Martes. Sa cellphone video nga kuha ni Angela Clemania, makita pa ang pag-ulbo sa dakong kalayo ug baga nga itong mga aso samtang ginalamoy ang mga classrooms. Usa matod pa sa ginatudlong hinungdan sa sunog ang paghaling sa mga sagbot sa likod sa classroom base na sab sa mga ningkatag sa social media. Dili sa mo kuan ana nga kuan kaya kadang tokyon kung asa din nag-start ang sunog. Di na magito makaya kay dako na kay walo ka kuan rooms dayon na ang totally damage sa katong si duha ang partial. So second alarm ako sir, ako dire sa katong second alarm. Dugang pa sa BFP nga gama lang sa light materials ang maong mga classrooms ug karaan na sab kini butang nga paspas ang pagkaylap sa kalayo. Ang maong mga classrooms iya sa grade 2, grade 5 o grade 6 pupils. Wala na sab klase diyang nahitabo ang insidente. Be alert lang ta. Dayon bawalan na to ang mga bata magamit sa posporo, kandila, labi na po sa pagsaksak sa mga cellphone. Nga ihimo siya og 24/7 nga wala undang-undang. Ato di sila atong bantayan gid nga dili na may tabo. Sumala sa DepEd Misamis Oriental nga luwas ang tanang mga estudyante ug magtutudlo sa Medina Central School. Kung nagpadayon gihapon ang face-to-face class sa tanang grade levels, gibana-banaan mo abot sa kapin 500,000 pesos ang danyo sa sunog. May other classrooms nga gipagamit. So, gi-assure lang gyud sa school there will be continuing of learning sa mga bata. Wala gi-allow ang for now kaning module. So, face-to-face lang gihapon sila. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.